to Cebu alone. Yeah. Whew. May magbuwa ko sa Cebu ma. Patuloy ko sa Cebu ha. Smoke weed every day. Okay. Ito sa pier guys. Cut sa tag-ticket. Ano tayo? Ano pa? Saan ito natagak? Sir, bulpen sir. Ah. Bulpen. School na guys. Wala pang pwede. Figured. Docking area guys. Asa mo na yan? Ano na to be? Dagan mo nagbakante siguro? Ha? Nagbakante. Ha? Hangin ba na po? No. Pasibo ni no? Ha? Pasibo. Ah, lagi. Okay ba? Inches later. Inches later. Low message be like. 2 inches later. Come to Cebu. Welcome to Cebu, Ray. Woo! Yeah. So actually guys, first time na ako ano sa Cebu. Cool ba? Pero okay ra. At least ba maanad na ako. Then karon ang intention diri sa Cebu kay visa sa sakinan ng paliton ato sa kapitan. So karon mangita tag taxi. So guys, mga tag taxi. Naka helmet? Bayad kag visa? Oh, visa. Huwag ka, balik ka nga rin naman. Unsa man? Meeting ka na ko. Oh, one. Saan na? Motor ta guys. Okay. Cebu City, here we go. Huwag man mag-limit ko boss, isuot ka na boss, kadako ka nga rin ba siya? Wala problema na dong, ko na. Wala problema boss, na kung wadakpan ko, ikay mo bayad boss. I-upira ba na nga rin na mag-limit boss? Kapila may bayad, kung 1.5 si minute, oy, sunod na ko niya. So, rasa rin mo traffic dire. So guys, ano? Nata karon sa kuan guys, kapitan. Tara kuya, ako gatod ako. Among order tag visa. Visa sa loob. Ay, kuan yo te. Circuit motor. Yung stabilizer sa kuan 2013 2012 muna siyang gadaw kuan ano
tuyok sa radiator fan. New all. Pila natin? Stabilizer link para sa Kia Rio. Vlog to, vlog. 2 inches later. Mata guys. Yeah. Okay ba? Banda. Ito ninyo. Ha? Doon naman ano, pwede naman baktaso na pa doon sa fair. Oh, doon. Kaliksik. Sige, gunuan dire. Oh, sige, anuan dire. Gabi nga. Ora, ito ang alas 12 ya. Nagsugod mga alas 5. Metro. We're now here at Santo Niño. Ano siya? Entrance. Nara sa kuan. Santo Niño. Basilica di Santo Niño. So karon guys sa simbahan. Pray. Ano ba? Ano po, Santo Niño? Next ako niya. Wow, Wagi ini. So guys, ikan sa chapel. And karon, let's take pictures. Karon pagawas na ta. Tatagananan. Tuloy guys, first time na ako ni oras sa Cebu. Wala to. Hindi ka na, walay kauban dito. Walay kauban dito. Bye siya guys. Mahos ata. A few inches later. Mga tagkuhan ka sa to lunch. Ito pakita ako. Uwi lang ba? Oo.
Bikers, tanawa. Floridel Extension. Kasi nasa Floridel Extension. YKK Bike Shop. Ayun. Kasagaran mga kuan mahalon yung bike. Diri na paliton. Diri. YKK. Mo na idog numil na. Yawa ni si Kuwets. Wala nga ni sa Bohol ah. Wala nga ni sa Bohol. Gabig building oh. Ito. Dali. Kadalingin mo na yung building ah. Mga taga-hiking bikes. Wala direto ipangita. Ito sa pier. Pier 1. Kanina yung street guys. Nata sa Colon. From here. Kasakyanan. Hey! Ito. Naibay-bay na. Green na siya guys. Green. Okay, let's run. Green na, green. Road. Nata karon sa Plaza Independencia. So takaran guys. Karon mo kasoda ni. Punta na ito sa inaan. Monument de Legazpi. Alright. So dato na yung kasal-kasal guys. Dalita kay mabiyahan tas barko. Enter this Fort San Pedro. Kani siya guys, doon na siya pier 1. Wala ko. Oh. First time ako musulan. Check this out. Yung kasod kani Fort San Pedro. First year to pay 30 pesos. Sa gallery. Entrance. Used by Kataponeros during Spanish. Lapu-Lapu. Magellan. So, mo to siya ang sulat itong gallery guys. Ano ito sa taas? Viviente del Tiente. Lots of history here guys. So mo na siya ang himong storage for commercial goods sa Cebu. So una, during American colonial governance. Ano siya ang revolution guys. Bali, katong nasa pier. Diri store ang mga itang goods yung pang trade. Mga bangka sa una, taas na. So makita niyo. Straight. Then sa pinabi mo siya ang rooftop guys. Doon siya sa kuha na pier 1. Awa. Dari itong barko-barko nga building. So ayan to gapas. 9:45 yung barko. Oh. Guys, dito sa pier car.
Ayun guys, i-declare ni Duterte nga no classes in private and government because of transportation strike. Naonig a strike kayo. Naya. Boko ko sure og sa transport strike to. So tas terminal. Good job, te. Thank you, te. Hours later. Punta sa Bohol. Alright, man. Ito sa Bohol, guys. Sa to sundo. Asa ang sundo, ah? Sundo, asa ang sundo? Tara. Tara. Pa. Kabal-habal, o gani ha? Kabal-habal. Pero, hindi po mo nilaw. Oh. Ha? Kaon niya gasa. Patap. Gulilit. Kaon niya labi, inday. Labi. Yo, may mag-request do.